Guys, lain na usab nga content sa ato ang storya karon about perseverance kini. Kung unsa man atong nasugdan, dapat ato gina siyang pagatapuson. So, ini nga storya aduna kitay lesson ini makuha about sa paglahutay. Guys, para masabtan nato ang atong storya, yun ani ang senaryo sa mong storya. Kuntis kini sa bagyo o sa hayuhoy o kaning gitawag og hangin. So, kunti sila kung kinsay makapaatak atong unggoy nga naa sa kahoy diha sa lasang. So, ang makapaatak sa unggoy maoy daog sa maong kuntis. So, moto gisugdan nila ang kuntis. Ang miuna is ang bagyo. Na ang bagyo kusog kayo siya padulong sa gibatugan nga kahoy sa unggoy na gakanaas karon. Nakabantay ang unggoy gakanaas man, kusog man kayong hangin. So ang gibuhat sa unggoy, igbat kayo siya, ang iyang gihimo ni halog sa kahoy nga iyang gibatugan o grabe nakagunit ang iyang mga kulamoy sa diha sa kahoy. Sumutob pali ng kusog-kusog yun, layog-layog yung maayo sa bagyo ang maong kahoy, hangtod nga wa gyud siya makapaatak sa unggoy. So ang misunod kay wa man gyud makapaatak ang bagyo, gibiyaan niya. So ang misunod is ang hangin. So muto ang hangin padulong dito, hayuhoy, no? Bugnaw kaayo, paingon dito si gatugan sa unggoy. Ang naitabo gibati og kaduka ang unggoy. Siyempre kay hinay kayo ang hangin ana, bugnaw kaayo. So ang naitabo namuhi man siya sa iyang gigunitan, wa naman siya nangusog kay hinay ragod kayong hangin. Ang nahitabo kay gaduka man ang mata sa unggoy. So insert pag naduka na siya, hangtod nga naatak siya, wa sa kabalo nga nakatulog na dahil siya tungod sa kanindot nga feeling sa hangin nga iyang sinati. So naatak ang maong unggoy. So insert ang nakadaog is ang hangin ikumpara sa bagyo. Guys, dinilang tamo kutob sa atong sambingay, doon na kitay dagko nga mga makutlo nga lesson ini. Nga sa atong kinabuhi, aduna gitay mga pagsulay, mga bagyo, problema nga moabot sa atong kinabuhi. And praise the Lord kay ang bagyo nga mga nasinati na itong mga problema, mga dagkong pagsulay sa kinabuhi, gitugutan ka na sa Ginoo sama sa itong sambingay, aron nga muhawid kita pag-ayo diha kaniya. Okay? Kay usahay man gud kung wala tay mga problema pod o wala po tay mga pagsulay sa kinabuhi, kana bitaw kumpiyansa ra puta sa atong Kristohanong pagkinabuhi. No palagay layra. Okay? Mura ba inuuntag makatulog sa atong Christian life kung wala po tay mga problema o mga pagsulay nga maagian sa kinabuhi. That's why si Santiago wala sa masipyat sa iyang giingon sa Santiago chapter 1 verse 2 nga isipa mga kaigsuonan, isipa nga bulahan kamo kung makasinati kamo sa tanang matang sa mga pagsulay kay nasayod kamo. In verse 2 matud pa niya kay nasayod kamo nga gisulayan lamang yung pagtuo aron kamo mahimong malahutayon. So sama sa sambingay nato sa unggoy, wala siya maatak sa bagyo. Nganuman adunay ang bagyo naka-contribute siya og strength sa unggoy. Naka-contribute siya og strength nga maong nakalahutay ang maong unggoy sa wala siya maatak. So ang mga pagsulay nga gisgutan diri Santiago chapter 1 verse 2, mga tanang matang sa mga pagsulay nga maabot ng kinabuhi is makaproduce ka nag-strength sa ato ang spiritual life. That's why kung kita nangalaga, dili gud ta exempted sa mga problema o mga bagyo sa kinabuhi. Okay? So dili gud ta exempted ana, pero giallow na sa Ginoo to strengthen us aron nga malig-on kita sa pagsagubang sa dagko pa unya in the last days, dagko pa unyang mga matang sa mga kalamidad, mga pagsulay, mga moabot pa nga mga tribulation in the last days. That's why giprepara ta sa Ginoo bisan sa ato ang ginagmay karon nga mga pagsulay. Siguro ang uban ginagmay pa mga pagsulay bago pa sila nangalagad. Then until dugay na tas pagpangalagad, kung unsa kadako ang imuhang pagsalig sa Ginoo, yun usab niya na kadako ang katumbas nga mga pagsulay
nga moabot sa atong kinabuhi. Ang pagsulay gialaw sa Ginoo aron ta malig-on, aron pud ta mogunit diha kaniya. Kaysa dihang moabot ang mga bagyo, ang tawo mogunit diha kanang moakig suod gyud sa Ginoo. Ang paggunit ng isgutan is kanang diha hinuon ta masuod sa Ginoo. So ang pagsulay gialaw sa Ginoo aron ka masuod gyud ta diha niya. Kay sometimes kung wala tay mga problema, walay mga pagsulay pod, so walay challenge ang ato ang Christian life, o dili po ta malig-on kung walay challenge, di ba? Bisan magani sa dula, dili ma-develop ang imuhang pagkamaayong magdudula kung wala ka makabangga o maayo pod nga modula, o di ba? So wala gyud challenge kung ang imong kabangga dili pod ka mao. So ang pagsulay mao na siya atong kabangga aron nga i-challenge ta nga makabaton kita og strength nga kana bang makalahutay ta. Ang purpose mangud sa Ginoo nganong ialaw niya ang bagyos ng kinabuhi, mga pagsulay, aron nga makalahutay ta. Wala ilaing tumong ana ang Dios kundili para makalahutay ta. Kay kung wala tay mga pagsulay nga giyon sa kinabuhi, lisod kayo nga makalahutay ta sa umaabot unya nga mga tribulation in the last days. So that's why ayaw katingala nga kanong nganong ang Christian life nga puno mas mga pagsulay, puno mas mga kanabang testing sa kinabuhi. So gisulayan atong pagtuo aron nga malaho tayo, aron nga mulahutay kita. Di ba? So sumala sa ato nga sambingay ang naatakan sa unggoy kadtoy nung hayuhoy nga hinay nga hangin. Okay? So buot pasabot ang nakapaatak sa unggoy kadto Hinoo nga kana bang kalma kaayo, kana bitang walay challenge, di ba? So niduka siya, nakatulog siya, and then attack siya. That's why daghan po kayong nahitabo sa atong kinabuhi nga kana bitang mga tao nga mulikay sila sa mga problema, mulikay sila sa mga pagsulay, dili sila ganahan sa mga pagsulay. That's why dili ang nahitabo Hinoo na attack sila sa pagpangalagad sa Ginoo. Nay mga tao nga gagmay lang mga pagsulay, mudistansya sila sa Ginoo. Okay? Himuon nila ang pagsulay ba nga mo hinoy makapalayo nila sa Ginoo, pero dili ang pagsulay, ang mga bagyo sa kinabuhi gialaw na sa Ginoo aron masuod pa ta niya pag-ayo. Di ba? Testing na isa sa atua aron nga masuod pa ta niya pag-ayo. Okay? So nindot kayo ang purpose sa Ginoo sa mga pag-antos, mga pagsulay nga moabot ng kinabuhi, no? Think positive ra gyud ta. Kung moabot ang mga problema sa kinabuhi, think positive nga kana gigamit na sa Ginoo para ma-straighten ta. Just like kita gipakasama man tag eagle in Isaiah chapter 40 verse 29 to 30, di ba? So gipakasama kita tag eagle. Niyon sa dito, but those who wait upon the Lord shall renew their strength and they soar like eagle, di ba? Manglupad sila daw sama sa agila. Ang agila mugawas na siya timpong tingbagyo. Diba? So gamiton sa agila ang storm, ang bagyo para maka level up siya o lupad. Okay? Makapataas siya o lupad baka level up siya ang bagyo. That's why ang storm gamit kayo sa atong Christian life para mag-level up kita, para ma-mature kita, para kanabang muhamtong kita sa pagpangalagad sa Ginoo. So without the storms of life, kung wala tayong mga pagsulay pang maabot ng kinabuhi, dili po ta mo grow spiritually, dili po ta muhamtong spiritually. So that's why salamatan nato ang tanang matang sa pagsulay. Bulahan matos pa Santiago, bulahan kita kung nakaagi kitag tanang matang sa pagsulay. Okay? Mahimo kitang mature, o mahimo kitang malig-on, o mahimo kitang masuod sa Ginoo. Mao na kanay ikatampo sa mga pagsulay. So guys, dili ta mo kutob sa atong sambingay o naakay nasabtan o nakay nakatunan, pwede po nimo i-comment sa atong comment section. And be sure guys nga naka-subscribe ka sa ato ang channel kay daghan pa kay ta mga sambingay nga umaabot. And dana gitay mga sambingay po diha nga atong na-upload. Sa paki-visit lang sa atong mga video. And para updated ka, be sure nga naka-subscribe ka. Guys, kita-kita na punta sa ato ang next nga video uploads about sa atong mga sambingay nga daghan ka makatunan. Glory to God, iya ang tanandog himaya. God bless us all.